Mga Panultihon, Kapitulo 13. Ang maalamong anak mamati kun badlongon sa iyang amahan, apan ang hambugero dili gayud mo angkon sa iyang sayop. Ang mga maayong tawo gantihan tungod sa ilang gisulti, apan ang mga malimbungon mangandoy og kasamok. Ang magmatngon sa iyang sinultihan magapanalipod sa iyang kinabuhi, ang magpataka lagsulti makadaot sa kaugalingon. Ang taong tapulan mangandoy sa usa ka butang, apan dili niya kini maangkon. Ang kugihan makabaton sa tanan niyang gikinahanglan. Ang taong matarong dili gustog bakak, apan makauulaw ang mga pulong sa dautan. Ang katarong manalipod sa taong dili sad-an, apan ang pagkadautan makalaglag sa makasasala. May mga taong magpakadato bisag wala sila'y nahot, apan may magpakapobre bisag bahandianon sila. Ang bahandi sa tao makaluwas sa iyang kinabuhi, walay kapuslanan ang paghulga sa taong kabos. Ang matarong sama sa kahayag nga midan-ag pag-ayo, apan ang dautan sama sa suga nga palungon. Ang garbo walay laing sangputan kundili kasamok. Busa maayo ang pagpakitambag. Ang bahandi nga mabatunan mo sa sayon nga paagi dali rang mahanaw, apan mudaghan kini kung nakuha mo kini sa inanay. Kung mahanaw ang paglaom, muhari ang kaguol, apan ang pangandoy nga matuman maghatag kanimog maayong kinabuhi. Kung isalikway mo ang maayong tambag, matumpawa ka sa kasamok, apan sunda kini og mahilikay ka sa kadaot. Ang mga pagtulunan nga gikan sa mga maalamon tinubdan sa kinabuhi ug makatabang kanimo pag-ikyas sa panahon nga mamiligro ang imong kinabuhi. Ang kaalam makadani sa pagtahod, apan ang dalan sa mga taong dili kasaligan nagpaingon sa kalaglagan. Huna-hunaon una sa taong butan ang tanan nga iyang buhaton, apan ang taong buang-buang magpasundayag sa iyang pagkawalay alamag. Ang dili kasaligang sinugo makahatag og kasamok, apan kadtong kasaligan magdalag kalinaw. Ang tawo nga dili buot makakaton mahimong walay nahot og alaot, apan ang taong mamati kun badlongon tahuron sa katawhan. Kalipay sa kasing-kasing ang naangkon nga pangandoy, ikasakit sa buang-buang ang pagbiya sa dautan. Ang kanunay makig-uban sa mga maalamon, mahimo usab nga maalamon. Apan ang nakig-uban sa mga buang-buang, mahitumpawak sa kaalautan. Ang kasamok magsunod-sunod sa makasasala, apan gantihag mga maayong butang ang mga matarong. Ang maayong tawo may bahanding ikabilin sa iyang mga apo, apan ang bahandi sa mga makasasala mapanag-iya sa mga matarong. Ang yuta nga wala matikad makahatag untag igong abot sa mga kabos, apan babagan sa mga dautan ang buot motikad niini. Kung dili mo kastiguhon ang imong anak, wala mo siya mahala, apan kung gihigugma mo siya, imo siyang pantunon. May igong makaon ang mga matarong, apan kanunay lang
kabsag pagkaon ang dautan.